everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Dili ko musugot na magtipon mo sa usa ka hotel ug kanang libat, Rexon! Unsa? Nga naman? Babae siya ug lalaki ka? Unsa? Kung nagtuo ka nga matintal ko niya? Oh! Nindot ka naglawas ng libata! Imposible nang mahita mo, Venus! Maghikog na lang ko kaysa mutubay ko ng Layla Libat! Sure ka? Tingali big ako na mabalitaan, Rexon, ha? Nga imo na naghilabtan si Layla Libat? Uy! Venus! Simbako ka! Kalungod ba niyo mong silultihan, Venus? Ingnalangon niya ako! Basta lagi! Posilon tagid ka kon binuangan ko nimo! Ay, ang paghuna-huna og luod, uy! Dili mahitabong magagusto ka ng Layla Libat. Kalagot ang akong gibati niya. Kalagot! Naunsa na masabka sila si Layla dito sa Panglaw. Gano man kahangwa magid mo pahibaw daan si Luisito nga adto day sa Panglaw ang party. Ma'am Teresita, gabi naman, ma'am. Hindi ka pa matog? Ay, Digoy, ambot ba? Dili ko mahimutan nga maghuna-huna ni Layla o Gregson. Unsa na kakipuhat sa duha dito sa ilang giatuan karon? Klaro na lang nga nagbuno na tong duha. Mag-ampo na ta nga makalakaw pa sila inigpauli nila. Digoy, nakabantay ka ba ni Luisito? Ang unsa man ang imong nabatayan sa ma'am. Kaya kung itandi siya akong nabatayan. Dili man siya gusto nga magbuwag si Layla o Gregson? Bitaw no. Nga nung parihas matag na hunahunaan, ma'am. Oh, mauba sabde ka ng imong nabantayan. Oo. Makaypay po kayo nga. Giuban na sab niya ang duha. Silang duha nag-uban sa usa ka biyahe nga wagi makapugon kung magpatay sila si Layla o si Rickson. Mahugid na akong nalipkan, Dikoy. Bitaw? Mga kikulbaan ko sa mahitabo sa duha dito. Suod sa duha ka adlaw. Ayaw bigit pagsuod sa kwarto ni Layla, ha? Kung ganong musuot mo sa ko dito, Venus? Kamar kong tuhang na, ati, ha? Base nung ati manunan ni mo siya, ha? Di ba ako ganahan nga magkasuod mo? Di na mo ito, buwi. Musurok lagi ang akong dugo kung magtanaw ko niya. O sa may ang attire sa party? Ay da, bati kayo eh. Naglusyang lang ang libat. Unsa? O si naglusyang? Ay, wa siya angay sa iyong gaon eh. Nagyaya lang ang porma. Oh, hinoon. Angayan man si Layla sa gaon nga akong gipili alang niya. Dili rato siya ma-out of place dito. Bitaw sa dinoon, maay kay nimong pagkapili ang gaon, eh. Kung magtalikod si Layla, murag yun og pang Miss Universe ang porma. Mauna, Digoy. Mga mata ra magyud ni Layla ang problema. Pero ang lawas, nindot sad. Wa lagi angay si Layla sa iyang gaon. Lusyang kay siyang tanawon. Okay sa minagpili siyang gown? Si Tita Teresita. Oh, di ay. Natural na tiniguang na sa pag-style nga pilion ni Tita Teresita. Kitiguang na kun siya. Basta. Wa gyoy laming tanawon si Layla sa iyang gaon, Venus. Sige ha, love. Muno na tagtabi kay basig manawag si Tito Luisito. Kinsa magkay kasulti ni Rickson. Hello, Tito. Sorry. Dugay ta ka natubag. May nanawag. Ang way buot mo na sab nga uyab ang nanawag unsa. Si Venus. Tito. Ay na si Layla.
Nganong wa ka mo report nako, Rickson? Di ba nagsabot man tangay nagabot ninyo din ha? Manawag ka na ako. Sorry, Tito. Kuan. Niya namin sa hotel. O si Layla, gidagat. Ay, gisukaan ko. Uy, dagaton di ay si Layla. O, Tito. Dagaton kayo. Gisukaan lagi ko. Mao nga, naligo pati nga dito siyang kwarto, Tito. Ini alas 7, tuktukan na siya siyang kwarto aron makakaon na. Pero, Tito, wa man mi dang si Nina. Unya, gisukaan ra ba ni Layla ang iyang gown? Ikaw ang lalaki. Ikaw na'y plano kung unsay sunod di mong buhaton. Sige. Bye. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Haskang lagawa ini. Ako naman hinuy hasulo ni Tito Luisito sa paghuna-huna bahin na mo ni Layla din hispanglaw. Pero, anong kalit-kalit mo sa ningang plano? Haskang para ini ay. Ako naman nuy nahimong tik-atiman ni Layla. Pero, dili gid ako mahimong supakon si Tito Luisito. Kitsa mo nanawag? Si Bimbo. Ha! Yes! Ha, salamat nga nanawag si Bimbo. Hello, Parts! Kumusta naman mo diha sa panglaw, Rickson? Okay pa mo si Layla? Okay pa man. Pero may problema ko. May? O ikaw rin makatabang inin ako. Oh, usa man na? Pero sa dili pa ko magpatabang nimo. Sa adunan ako, baby mo. Usa? Usa may ipasadi mo na ako? Kuyawan mo nung ko mo? Ako naman noy imong pasaaron? Saad una, nga dili ka musulti ni Venus sa akong patabangan nimo karon. Kanala di ay. Way problema na. Sige, takom gyud nga akong baba para ni Venus. Sige na, sultihin ako kung unsa nang patabangan nimo nako. Kwan, unsaon man ako pag-atiman si Layla? Unsa to? Unsaon ka sa pag-atiman si Layla din, he? Iya mis panglaw. Unya, wami dang gamit. Credit card akong da. Pag-sure di Harikson, oy. Huwag ka kahibaw unsaon sa pag-atiman og babay? Kabaw ko mo atiman ni Venus, oy. Pero, si Venus man gani ang motiman ako. Pero karon, lahi ni. Daliman ka. Ako'y gisuko ni Tito nga mo atiman ni Layla diri. Unya, wa mo'y dang sapot ya. Wa lagi. Kasimple rara. Pag-shopping, og apili si Layla. Unsa? O, di ba, dada siya shopping. Aron, magkapili siya sa unsa may gusto niyang mga gamit. Mau ba, bay? Sige. Mauna akong buhaton. Saan ng libata? Di man mga bli. Huwag ba ka ni makuyap eh? Layla! Uy! Wala! Nakatug pa malinis kama. Nahinanok mo di siya maayo. Peter Bal City na. Hoy! Layla! Pagmata! Layla! Uy! Kuyawa ko rin bayhana. Kuyang pimudag hagok. Muram na siyang baboy. Uy, hala! Pastuting bayhanay! Kita na puso na malukos sama siya iyang porma. Naklaro man ang iyang dughan anang iyang pinatakilid nga hinigdaan. Nindot ka deg lawas ng libata da.
Noon siya po. Mitutok naman hinuon ko ining tunta. Hoy! Layla! Aray! Mata na, uy! Ay, sa mga ay! Iuwan tani mo! Ay, malit magkaihapak! Saan ka? Gusto ka nga, kana lang imong gaon ang imong ikatog? Ug isulop, hantod og maadlawa, ha? Ha? Ay, latuod no? Hindi ko gamit din eh. Barog na diha. Mamalit ta. Tinood ka! Balitan ko ni mo! Hala, uy! Hala, kada ka mga nila sinina din eh. Pang summer pa! Sige na. Pili na diha. Sure jud ka? Balitan ko ni mo? O lagi. Palitan di ka. Nga naman! Aron dili ka mabaho. Kadaghag man nimo pangutan na eh. Ayaw na lang gud ka so ko, love! Unsa ka, Layla? Ayaw na lang gud pag-selos, love! Unsa? Labag ka! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!